taskol kay may service. River. Nagana call. Dito sa tabok dagan. Lagi, di ba? Di ba? Pwede ka dito di ay. Pahat nito, hindi naman kabalik-balik nila. Sabi mo daw to undan daw dito. Ha? Undan naman daw kayo to dito. Sagsa na kayo ng balik-balik ito eh. Pila pug kagramo ang makuha dre ah. Kaya unang testing ba rin? Ang testing no dai kada ay. Hindi nga daw ako trabaho. Ikaw ra pa nagbuatan eh. Ay, ako na yung call, huli man ako. Kuan dai bani dai. Bani manggutang screen. Screen ba? So noob. Nooban kay bani lagi. Mapuno man good. Karyas man. Ito, isa ka adlaw diri init kayo. Ini kira-kira lang kayo, ini kayo. Imuha ng bilingan. Oo. Gamay siya no. Kailan palit ni mana. Ay, nalaman ng yapon ko ni. Nara man siguro na. Mura magnara.
Naram, huro ni. Niliki deh. Kau naman na pagsihan mo. Tanang tagbulawan unsay porma sa bulawan. Practice pa ba? Ay isa. Tino pa yun. Minus. Adagan mo deh. Gagmay lang. Hindi na kayo. Macam dari mandiri, manggut-manggut. Ini apa ya? Bulawan gagmay kayo. Tingin ha. Harus di makita.
ano dito to ba gani tingali no. Ah. Unsay tawagan ng itom? Margaha? Margaha. Margaha lang tawag? Ha? Margaha ilang tawag? Dali rin ko sila masinuro pag inani na. Hold na kayo sila. Oh, lapad ba ba? Sayang, nangaanod na to ganiya ba? Hindi mo siguro niya yun. Sarang siguro ko po. Gagmay lang. Yun na yun. Ayun. Gagmay. Sino pwede mo nalikuan? Sira may makunan na yun. Gagmay jud guys yan. Yun na yes. Napahak ang bumita nila dali. Gamay. Umay. Okay kayo. Grabe na yung baha dito na madilis gito. Okay, thank you. Pa-like, pa-share, pa-subscribe. Subscribe naman kayo dyan. Mga tol, mati. Paki-tuplok naman sa notification bell.